Now, nining gabay na magkaigsunan, nalabay nga adlaw ganda kaninyo. Now, direkta sa iskutanan mga kaigsunan, gumikan kay gibasol karon. Gibasol karon ni Laila de Lima mga gala. Niining pag-atras sa South Korea mga kaigsunan sa pagpalon sa infrastructure project sa Pilipinas magagala. O gagani pa man, ang pamahayag sa presidente sa South Korea, nganong wala nila ang rason, nganong wala nila gipaday na gala ang loan sa Pilipinas ngadto kanila sa BBM administration, gumikan sa grabe nga korupsyon dari na sa atong nasod. Di ining flood control project. Gumikan ini. So, ang naitabo karon makaigsunan, si Laila de Lima nagpagawas o pamahayag. Fulba po ni si Laila de Lima. Asa ka niya gibutang iyang utok mga kaigsunan. Ang naitabo mga gala, iyang gibasol ang Duterte administration sa pag-atras sa gobyerno sa South Korea may gala ka maka-loan, makautang makaigsunan ang Pilipinas. Kaluoy ra ba in taon mga gala? Luoy kayo si kani Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nagluya ra ba in taon? Nagluya na ra ba? Simba ko, dili sa unta. Dili sa unta kwaon may gala kay grabe ra ba gyud ang pagpaningkamot ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga mausab ang Pilipinas mga gala gikan sa mga korupsyon, droga, o bisan unsa mga kaigsunan. Malikay sa kadaot ang makatawan. Pero ang problema mga kaigsunan, ngano nakuha pa man ni Laila de Lima mga gala nga ibasol ngadto na sa kanhi presidente. Kini si Laila de Lima mga gala ba? Ang itabo ni mga kaigsunan, ang iyang personal nga kusuko ngadto na sa pamilyang Duterte mga gala, bisam unsa na lang nahimo na ning personal mga gala, wala na siya naglantaw sa kaayuhan sa Pilipinas mga kaigsunan. Wala na siya naglantaw. Kaya kung naglantaw pala siya para sa kaayuhan sa Pilipinas mga higala, dapat iyang questionon si Martin Romualdez, iyang batikuson mga higala si Saldico, iyang pang questionon katong mga kongresman. Di ba? Iyang sawayon si BBM. Pero ang iyang baba ni mga kaigsunan, mamao po ni Senador Risa Hontiveros. Sige lang saway may gala kang Sara Duterte. Sa mga Duterte family, sige lang saway mga gala. Puro lang taong bayan. Sige lang saway. Pero ang tinuod nga issue mga gala, kini nga grabe nga anomalya sa mga proyekto. Flood control project diri na sa atong nasod. Hilom ni sila mga higala. Hilom pa ni sa daga. Hilom kay ni sila. Huwag isasaw mga kaigsunan. Mura ni ila. Saway permi. Gato na sa pamilyang Duterte mga kaigsunan. Pero katong tinuod nga naghimo may gala, naghimo og dili maayo sa Pilipinas. Katong tinuod nga maoy nangawat sa kaban sa kwarta sa katawhan, wala gid sila nagsaway ni ini.
Wala nagsaway. Hilom na kayo mga kaigsunan. Kung tinuod pa ni kini mga tawana, nagprotektar mga higala sa kwarta sa katawang Pilipino, dapat ila nang gi-question. Gi-question na nila mga kaigsunan si Martin Romualdez. Saldi ko katong 18 ka mga congressman, si President BBM, gi-question na unta nila dilima mga higala. Pero naon sa namin tao ni mga kaigsunan, ang ilang ginabasod karon, ang ilang ginabasod karon mga higala, katong nga nakalabay ang administrasyon, nga karon nga administrasyon mga kaigsunan, ang nahitabo nga grabe nga pagpangawkaw karon man, kini nga 1.1 trillion nga project mga kaigsunan, panahon ni BBM. Kung diin ang katunga mga higala, ang katunga sa 1.1 na trillion pesos mga kaigsunan, nahimong nahimong problema. Gumika na niining anomalya, mga ghost project mga kaigsunan. 500 billion kapin man to. Nga mga proyekto mga kaigsunan wala matarong. Adunay mga ghost project. Halos yun. Di ba? Kining maong kwartaha mga kaigsunan, dapat unta diya sila nakapokus mga higala. Kaya lutaw man kayo kung kinsa ng mga tawanan mga kaigsunan nga nalambigit sa korupsyon sa flood control project, lutaw kayo ang pangalan. Di na ka mangita, dumikay kaya naan na mismo sa kongreso, ginganlan na mga kaigsunan. O bisan pa wala panganli sa pamilyang Diskaya, nasayad na ang mga katawan kung kinsa ang hari-hari sa mga buhayan. Ang problema karon mga higala, si Leila de Lima, nitingog ba ni against kang Romualdez? Nisaway ba? Wala. Nagsigig yapon og dayo. Ngadto na kang Romualdez. Si Leila de Lima mga kaigsunan. Sige lang og dayo. Dayeg mga higala. Di ba? Wala gigan makaigsunan kung kini tinuod pa ning mga tawhana, tinuod ba ni si Leila de Lima nga adunay kasing-kasing sa mga katawang nga Pilipino. Dapat mangunan ni sila. Mangunan ni sila makaigsunan sa pag kuy-kuy, pag-imbestiga, pagsusi. Hindi nga mga congressman mga kaigsunan nga nalambigit sa korupsyon. Kaysa ito lang gikaingon mga kaigsunan, unahon ni nila ang diya sa kongreso, kay naad diya ang pinakadakong isda. Di ba? Kaya klaro naman ang mga kaigsunan. Kung sa ilang gihimo karon, ang ilang gihimo mga higala, ilang giprotektahan, wa gid na mention pila nakaadlaw may gala naghearing ang kining kongreso mga kaigsunan. Wa gid na mention ang Saldico o Martin Romualdez. Grabe kining matawana. Mula gingon mga kaigsunan, nagkadugay ang maong investigasyon. Nagkaway ayo.